guys! So nga ito ang istoryahan karon kay bahin sa New Year's resolution. So nakadawat kong mga request na maghimo na ko real talk video about New Year's resolution. So mauna ni guys. Usap yun ang New Year's resolution. So para sa ko ang New Year's resolution kay mga butang na gusto niyo bag-uhon sa mabutay na tuig or goals and target nimo sa imong life. So isa na sa mga goals, common goals, kay ang magpapayat. Lisod yung kayo siya. Actually, kailangan ko na akong papayat kay 50 kilos na ko. Oh my gosh. So, anong lisod man siya? Besh. Kailangan makasimot ang ganit kag bulad. Uyap, ginamos. Gusto may pangitaan mo, be? Bahaw. Ngita rin kag bahaw. Kay gutom. Pero bitaw, ilang bitaw dyan ang bulad. Wad yun makakapigil, diba? Tapos, pag naay birthday ni handaan, na, una-una pa ka to sa lamisa. Una-una pa ka to bukad. Mamayat kay ka na, besh. Ambot lang. Nga, makita lang kay mga friends sa kawag ice cream, milk tea, unsa pa dira mga tamis. Kaya naglaklak og coke. Tanaw lang na ka. Syempre, tilog ka, diba? Nga, mamayat kay ka na. Ay na lang. Ang uban po kay, karong tuiga, magtipid na dyan ko, magtigo man dyan ko kwarta. Akin ako gusto paliton, ano yan, nakoy kuan goals. Susunsaon man, uy, napagka sweldo. Agoy, midnight sale, mas SM Besh. Sabak, ingiro sa mukha Midnight sale, mas SM Besh. Yun ang Watson, 50% discount. So, alam nga naman, agagian na ako, Besh. Diba, dili man? Agoy, tura. Nya, tigom. Why tigom mahitabo? Nya, magplano dag-outing, plano inom, tigom makitaan sa KTV, tigom kaya ka. Diba, dili? Nya, uban put kay, syempre kay, ang uban kay broken hearted sa 2019. So, pagka 2020, mara sila nga. Hay, di sa dyan ko mawaya-puya, pahulay sa akong heart. Sus, Besh, gamay lang giti ka dudong, kainday. Agoy, pagka uyab na sila. Unya, gusto mo tong goals mo? Jud, uban po kaya wala nakauyab 2019, gusto nila makauyab 2020. Naabot na si perfect guy, naabot na si perfect girl. Sao man, Besh? Hugaw man ang kukuni ko. Ano, Besh, hugaw na yung kukuwi. Hugunahan. Agoy. Besh, dalungan mo na siya atuli. Di mo hugunahan, Besh. Uy, agoy. Uy, Besh, huwag tayo perfecto, uy. Kung siya atuli, limpiyuhan mo. Mga siya ilok. Palitan mo siya Rexona. Or kung buha siya baba, palitan mo siya toothbrush or toothpaste, diba? Toothpaste na close-up. Colgate na close-up. So, mala na siya, Besh. Kanya, uban pod kay, kuan daw, dili na sila inom daw. Dili na sa mutagay. Mutagay lang sa tubig. Na, pagbaktas pa uli. May mga barkada nagtapok. Inan siya, pre. Tagay, pre. Tanggis angkol. Dili. So, mutagay sa angkol ka isa. Sundan na po rin ka isa, Jud, 1 Year's resolution mahitabo. Mga ba siya, ugma na lang, nadyok mo tagay. Agoy. So man, gamay laging away sa sawa, tagay na po. Ano, Besh? Ang New Year's resolution pa ka? Ay na lang, Besh. Kung mahitabo, mahitabo. Life is too short, enjoy niyo mong life. Di ba? Hi!